Adunay mga talisaynon nga nakauyon. Aduna usay dismayaro sud sa usa ka tuig nga pagduma ni Presidente Bongbong Marcos sa nason. Atong sayran ang detalye sa report ni Femari Dumamo. Karong Lunes ang ikaduhang State of the Nation address ni Presidente Bongbong Marcos. Kining mga mananagat nga taga Barangay Poblasyon sa Dakbayan sa Talisay nakauyon man sa pangagamahanan ni Marcos apan ang hinaot nga mas tutukan pa unta ang mga programa nga mohatod sa paglambo sa ilang sektor. Kining 50 ka tuig nang mananagat mitataw nga matag tuig iyang masinati ang mas lisod nga kinabuhi. Pangayo ma'am nga bisag asa mga panagat nga kay kung matamis ko ba badlungon ni nga kana mga panagat dimtan na illegal nga ni mga panagat ko badlungon ni badlong mga to nya ang arin sa midi badlungon sa midi okay raman pero dapat ang tutukan niya kanang mga pobre jud sama namo nga mananagat nga naglisod sa panginabuhi programa nga tagan mig pambutag sa tagsa para kung nay bagyo-bagyo na nanagat mi para makalakaw din mi diretso makadagan din mi padung ubos kung mo hangin-hangin ba mudagkang bawd. Samtang kini mga mananagat nga sakop sa Mactan Fisher Folk Association nang hinaot nga paspas ang mahatag nga hinabang panahon nga masinati ang bati nga panahon ug baworon nga kadagatan. Sa panahon sa kulyada wala kami igong income tungod kay hangin ug lubog ang atong kadagatan. Mao ang naghangyo kami nga sa amo ang asosasyon nga ako mga membro nga aduna untay igong ayuda. Laing gikadismaya sa mga mananagat nga hangtod karon wa pa matagad sa kagamhanan ng mga fish cage, mga sakayan ug ubang kagamitan sa panagat nga naguba atol sa bagyong Odette. Ang amo ang mga kaning kagamitan sa panagat pokot o makina sa among pambot naguba adtong niaging bagyong Odette nya wala pa mi ka palit tungod kay puros kami nga nagalisod. Samtang kining usa ka inahan ug tindera sa Dakbayan sa Talisay mipadayag nga hangtod karon wa pa matuman ang gisaad sa presidente nga mobarato ang presyo sa mga palitunon. Nang inauto sab sila nga malakip sa mga livelihood program sa kagamhanan. Wala jud mamoy kay karon lisod kaayo nagkalisod nagkamahal ang paliton imbis iyang pagsaad nga magkabarato ang mga palitonon baligya karon imong kuan kwarta nga 100 di nakaigo matabangan mi katong ila ingon nga makasud sa purpose para sa mga estudyante kay nasa ba mi mga estudyante may na lang na nya sauman nga wala man katong mabarato na kuno ang palitonon nya tabangan niya ang mga kabos murag buta ratingenes Manila wala man maabot nini sa probinsya akong nakuha sa mga taon nun na galisod murag nang nabuhi puro sa utang sa una bitaw ma'am wa man jud ko mangutang manglinding karon murag muni kapit patalim. Ang mga yanong lungsuranon nang hinaot gihapon nga matagad sa kagamhanan ang dugay na nilang gidamgo nga mahawas gikan sa kalisod. Uban ni Gatri Rilien ug Marlon Melgazo, Femari Dumabok. Balitang Bisdak.